Di, di, ang, di, sir. Di, sir. Ang question ana ba, asa man ka nakakita doktrina sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana nga kanang Amahan nga matuod nga Dios nagrepresentar sa tulo ka persona sa Dios? Wala ko yung nakapit. O sayop imong pangutana. Dili man mo. Ah! Oh, tanawa. Kamunin. Sayop imong pangutana. Ang imong pangutana gay na simple kayo eh. Ang imong pangutana, kini bang Amahan matuod ba ni nga Dios? Mao ba ni na tulo ka persona? Oh. Mao man imong pangutana. Yes or no? So mali, mali ang question. Kano mo tubag man ka ng mali ang question? Ngano mali man? Mali, nga naman, kaya ang doktrina sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, si Kristo, ang Amahan ug ang Espiritu Santo, mo nang tulo ka persona sa usa ka Dios. Tulo ka persona siya. Dili na siya mo. Ah, mao gayon na ang Dios Amahan, Anak, Espiritu Santo. Asa may Diyos nila na? Aman, Anak, Santo. Amahan, Anak, Espiritu Santo, mo nang Dios. Kanang tulo. Dili tulo. Oh, tanawa. Usa ra ka Dios, tulo ka persona. Oh, na. Diya. Ah! Ha, tulo. Yung hindi Oh. wala na. Diloy. Tinuod yun. Diloy. Diloy. Tinuod na na. Ang doktrina sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, usa ka Dios, tulo ka personas. Kinsa nang tulo ka Diyos? Ay, isa ka Diyos. Ah, Nga na tulo. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Pila na? Tulo ka persona, usa ka Dios. Dili, wala ka sa persona. Ah! Sa Diyos, sa Diyos. Mao ni doktrina sa Iglesia Katolika. Wala isa. Ngayong ipamugos man nimo ang imong argumento nga di may pagtuo sa Iglesia Katolika. Ah! No, dili na clarification. It is a deception. Ah. Deception man na. Lima ang tagtawag ini ang usa ka persona matuod nga Diyos. Naa pa tulo ka persona. Bata mo. Deception na eh. Kinsa man di inyong Deception. Diyos, eh, Diyos God nga na tulo ka persona. Kinsa ito Diyos nga na tulo ka persona. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Okay, man yung Diyos. Ah, mao na. Ah. Ang Amahan is Anak, Santo, isa ka Diyos na, Brad. Tulo ka personas. Tanawa. Ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, tulo ka persona, usa ka Diyos. Masakpan, di man Diyos. Dili, dili. Mao ba ng Diyos ninyo? Di, ang Diyos lagi namo tulo ka persona. Mangutana nga kusod. Oh, again ha, ang Diyos namo tulo ka persona. Wa ko niingon nga ang Amahan nga Diyos ay tulo ka persona. Teka, teka, teka. Mao ba doktrina ninyo? Ang Diyos ninyo, tulo ka persona? Yes. Taka lagay. Yes. Doktrina ninyo, ang Diyos niya isa. Yan, yan, yan. Nga na tulo ka Sa persona. Que cum que declaration, pamino, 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 may doktrina mo. Oo, ano ba na? Ang mga doktrina mo kaya imong gipangutana. Ang among doktrina na ay usa ka Dios, tulo ka personas. Correct. Kinsa na tulo ka personas? Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Kinsa nang Mao na ang tulo ka personas. Kinsa na isa ka Diyos? Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. O ba yung doktrina ninyo? O ba doktrina mo? Oo, sige. Mangutana ko. Ah, sige, mo na. Oo. Kada bang Amahan, Anak, Santo mo na usa ka Diyos ninyo? Oh, mo na. Oh, Oh. oh. Na tulo ka persona. Ang usa ka Dios na tulo ka persona. Oh, kinsa ilang persona na? Dili, dili, wala persona din na. Ang tulo ka persona, wala ang Amahan, ang Espiritu Santo. Ikaw may nasakpan nga naman kay imo ang gitawag og kanang labu-labuhon ang mga terminong gitubag. Dili. Mali, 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 mali. Mali, deception, deceptive question. Inilad. Watay may mo. Ah, wag kay mahimo kay di ka takwan. Dili man na clarification. Deception na. Oh, sige, dili. Ang clarification ngano maone, ngano unsa. Mo ni clarification. Ang imo deception man na ngano maggibutangan nimo pagtulunan ang Iglesia Katolika nga dili iya pagtulunan. Wala man ko nagbutang ng utang nga man ko. Yeah. Conclusive ang question. Ay, pastilan. Pagtulunan. Ang imong question conclusive. Yes or no? Ah, no, no, no. No. Nya asa ba nakita clarification ng yes or no? Mao na ina ko tara ba? Asa ka nakakita og tawag ining question nga yes or no ang tubag clarification? Ako pangutana ingani. Deception lagi na imong pangutana. Eh, Ah, pero again, karon. Tanan ako. Asa pud nimo nakuha sa tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga ang Amahan nga matuod nga Dios na tulo ka persona? Wala akong magtutuduan na. Oh, so saan lagi mo to ang imong pangutana? Ang utana ko. Ah! Tinuod ka, mutugas tinuod. Gitubag na nakaganina pa, no? Gitubag na kaganina pa. No. Pero i-insist nimo ang imong kaugalingong sayop. Dili ko nag-isip ng yes. Hindi mo utana na. Okay, nagitubag na gani kaganina pa. Mauna siya. Nga ang usa ka Dios tulo ka persona. Lain na po ng iso kana bang Amahan nga usa ka Dios na tulo ka persona. Lain na po na. Deceptive question. Sa tinyo kaya. So dili kaya deceptive gani. Nula na. Ah! Deceptive gani. Sunod nga pangutana. Oh. Kana bang Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, The TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ San Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chat, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.